Good evening katropag Jane Presley Gingoyon. Lorna Margarita. Pinas is corrupt country. Sad to say good, katropang Ma'am Lorna. Anyways, mga katropa, atong i-check si katropang Jude Cator kay di ana po tulo ka angol human dasmagan sa usa ka pick-up vehicle dito sa lungsod sa Badyan. Katropag John Cator, unsay dugang gitalye? XFM Police Report. Police Report. Yes, tulo ka baga nagaangol, humani manasbagan sa usa ka Ford Raptor pickup sa barangay Bugas sa lungsod sa Badian, mga alas 3:20 ni sa kadlawon sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan kini ka orange ka Ford Raptor gimanihon ni Darren Glenn Montes Claros, 24 anyos gikan sa lungsod sa Molboal, nga paingon unta sa barangay Lambog sa maong lungsod apan sa pag-abot sa maong gadapit sa insidente. Kalit nga matud pa na banggaan sa sakyanan kining tulo ka mga bystanders og nangalagpot ni sa gibanaban nga 200 metros. Ang kini mga biktima gila nga silang Roberto Gediano Donaire, 23 anyos, alias Janice, 15 anyos, o kini si Shaira Consol, 19 anyos, nga pulos mga residente sa barangay Guadalupe, Cebu City. Tungod sa kakusog sa mong impact, grabe ka mga samad nga naangko nining tulog ka mga biktima, nakaangko sa minor injuries kini nga driver sa maog kini ang pick up diha dayon mitubag ni mga personel sa Paldian Municipal Police Station ubos sa pagpangu nilaga hepe o man MDRR imo haron natagan kini kunag pagtagad kini mga nagaagol samtang kini mga biktima gidangan to sa Paldian District Hospital alang sa dugang nga inon mi pasalay ginuning driver sa mga pick up ga buabag siya sa kastuan sa pagpatambal sa ospital inig tulog kapag nadasbagan niya nidig insidente. Mga katropa, yung kalimot magtumarog sa Anton Vitamin C ang alkalain nga vitamin C alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas sa inyong katropa. June Cator, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.